guys! Good morning! Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel! Di ako karon guys sa ring computer kay nagprint ko og mga solicitation. Kay naipadalaan guys para sa muang project. Ano siya guys, kay haron mahuman ko gamaan ni guys, haron mahuman ko gama sa akong mga buhatonon kusang gi daghan po ginama guys, kalmahanan na ni sa among pare inig mo abot siya ang tiwas ako gama guys siya mag gamay raman ang kuan tiwasunon tiwas ko gama guys ha. Sa tagay sa tubuan lista maganda na di guys masuno na lang
mong papel. Nagpapil. Nagpapil, guys. Uy, nasa Duman ako gama, guys. Thank you for watching. See you in my next vlog. Ug salamat sa tanan nga nag-support sa akong channel. Bye-bye.